Mo ni ako nakita diri sa akong storage manang gi post na lang nako. So to pa day min naglabaan ni. Daghan mi kay labonon ani human gikan pa gani gawan uwan may baha. So mapila ka adlaw try mi og laba only kay daghan maglabonon. Mo ni nga ni min ana pa jud siya kadako ang suba tungod lagi gikan nagbaha. So lubog-lubog paghapon siya. So nagbaon lang mi ana og pansit na siguro na anay sardinas. Human shifting pud mi ana. Nay una na mahaw nangaon kay tungod lagi prepuli ba. Human naman sila nangaon sila una. So ako naglaba ko. Ikaw man lang laba ako nagkaon ako daw di naman gutom na. Human nagbutang-butang lang mi dihog ten kay lain lang yung panahon nagsige gani kunuwan so